Kanimo amahan karong kagabion, nagakatapok kami aron sa pagbayaw, pag-ila sa kamahanan mong pangalan. Aniya kami karon, dala namo among kinabuhi, og tataw sa imong mata kung unsa o kinsa kami sa imong atubangan. Apan aniya kami karon nagpaubos, kay wala kami mahimo kung wala ka Ginoo nga among Dios og manluluwas sa matag usa namo kakaugalingon. Karon palang daan amo nang isurrender ng tanan. Ug among gipasagdan nga manglihok ang imong balaang espiritu sa matag usa namo ka kinabuhi. Lord, salamat sa kaluwasan. Salamat sa kagawasan. Og salamat nga imong gitugutan nga magakatigom kami karon. Muday musikpa kanimo. Nga walay babak, walay kabugtong tungod kay midagayday ang imong presensya o gamhanan ang imong ngalan ining kapita. Og karon palang daan amo nang nadawat ang milagro nga among gikinahanglan. Salamat sa imong amili nga dugo nga nagadagayday karon gikan sa among ulo ngadto sa lapalapa sa among tila og nagahugas kay gibayran na kami sa krus sa Kalbaryo ni Kristo among Dios manluluwas sa among kinabuhi. Usa karon walay Hudiyo, walay Griko, walay Hintil, tanan nga midawat kang Kristo, anak sa Dios o panalangin sa among Ginoo. Dili babag ang among relihiyon tungod kay pareho ra kaming relasyon diha sa among Ginoo. Mao nang nagkahiusa kami karon. Amo nang ihalad daan among espiritu kalangog lawas. Buhi nga halad pagsimba diha kanimo. Ug walay makapapa kay kami silyado sa balaang espiritu. Ug gawasnon kami nga muday musyagit sa ngalan sa among Ginoo. Karon imong pulong mo'y magdasig ka namong tanan. Maghatag o kinabuhi, kahog o paglaon nga kami mapadayon sa unahan. Tungod kay ang among Dios among gipaabot na mubalik o kuhaon kami o dalon ngadto sa kaymayaan sa iyang kingharian. Dili kami moono sa pagpataas sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo, among Ginoong manluluwas. O kanimo lamang ang himaya, kanimo ang pagdaig, kanimo ang pagpasalamat, pag-ampo, pagyuko. Wa kay lain tagaan, mao lamang ang gamhanang pangalan ni Ginoong Jesucristo lamang. Ang tanan mo ingon, amen o amen. Manglingkod ta, magpahilo nata diha sa mga lingkuranan aron atong paminawon ang pulong sa Ginoo nining mubo nga minuto. Kung makayan ako, 15 minutos. Adunay pulong dire sa book of Luke chapter 18 verse 10. Ug usa ka parable ni Ginoong Jesucristo. Iyang gikatubang ang mga sibilyan o Pariseo ni adtong lugar. Nag-ingon dire sa in English pa, two men went up into the temple to pray. The one a Pharisee and the other is a publican. Sa Bisaya pa,
duha ka tawo nga miadto ngadto sa templo aron magampo. Ang usa ka Pariseo, kaning Pariseo mao na mga usa ka relihiyosong tao panahon sa Israel nga nagpasiugda sa balaod, nagatuman sa balaod, no? Og sila ang nagabantay sa balaod. Og ang usa ka tawo gitawag diri publican. Kung may kag publican, civilian. Sa 11 ang Pariseo mitindog og nag-ampo. Og mao ni iyang giingon sa iyang kaugalingon, O Dios, salamat kan imo. Kay ako usa ka tao nga dili pareha kanila. Dili ko mangawat, no, dili ko abusado, wala ko mangabit, og sama ni ining usa ka sibilyan. Ingon siya, nagpuasa ko kaduha sa isa ka semana. Og sige ko hatag sa akong ikapulo sa tanan nakong kinitaan. So ang Pariseo miatubang sa templo og iyang isulti kung unsa siya atubangan sa Ginoo. Og sa 13, ang sibilyan nagbarogpod layo sa pultahan sa templo. So sa dihang naa na siya sa ganaan, miingon siya nga dili na ko makaya nga muhangad akong mata ngadto sa langit. So di niya kaya ituyon ang iyang mata o ihangad niya yung ulo ngadto sa langit. Nga naman, unsay rason. O iyang gidokdok ang iyahang dughan. No? Kay nagbuto-buto o nahadlok o naguol, nakuyawan. O miingon siya, Diyos ko, kaloy iintaw ako kay usa ako ka makasasala. Og sa 14 miingon si Jesus, sultihan ko kamo. Kining usa ka tawo nga mipauli nga sibilyan ngadto sa iyang balay gipakamatarong kaysa Pariseo nga naghambog sa iyang kaugalingon. Kay bisan kitsa nga nagpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. O kinsa katong magpaubos, iyang ipataas sa Dios. Palakpakan ang kapilang. Simple nga parables o istorya nga gihimo ni Kristo kay realidad ni kaniadto panahon sa Israel. O realidad pod ni panahon kanato karon nga mga anak sa Dios. Mangutana ko kinsay mga Kristohanon diri taas kamo? Kinsay mga Katoliko taas kamo? Salamat sa inyong pagresponse. Ang akong nakita dire, nakita sa Dios ang imong ginahimo. Nalantaw sa Dios og unsa og kinsa ka. Og nangamusta siya unsang klase ka nga anak sa Dios. Duhara ang iyang gisgutan, adunay hambugiro og adunay mapainobsan. Wala magsapayan ang Dios kung giunsa nimo pagpangalagad siya, pero ang iyang gilantaw kung nagapaubos ka o tubangan ka niya. Ang Pariseo, miingon siya, kanunay ko nagampo sa templo, ug dili ko sama sa ubang tao, buotan ko, di ko abusado, wala ko'y checks, wala ko'y unsang relasyon, apan dili sama ni ining sibilyan. Ingon pa siya, kaduha ko magpuasa sa isa ka semana, ug naghatag ko sa akong ikapulo.
og nindot ang gibuhat sa Pariseo. Asa siya ni Sipya, kay gipataas niya iyang kaugalingon ug naghukom siya sa uban. Kay mga Kristohanon manta diring tanan. Usa ka rason ang mga tao dili ganahan mosud og simbahan kay diha pa lang sa portahan nahukman. So karon gusto nato tan-aw ni kang Kristo nga adunay sibilyan nga miduol sa templo ug nagbuto-buto ang iyang dughan. Kay kabalo siya nga usa siya ka makasasala. Ug dili niya kaya ihangad ang iyang ulo sa langit. Ug miingon lamang siya, wa man siya moingon nga Lord, nag-tithes ko, Lord, nag-pasko, Lord, buutan ko. Ang iya lang giingon, kaloy iko kay makasasala ko. Usahay sa atong kambugiro, maglimot na ta unsay atong mga nahimong atraso. Di na nato mapansin nga nakasala di ita. Kay ato lang gitutukan ang mga maayong butang nga nahimo nato atubangan sa Dios. Sultihan ta ka, wala ka maluwas tungod kay maayo ka. Naluwas ka kay gibayran ka ni Kristo sa cross sa Kalbaryo. Hangtod dawaton nimo nga nisipyat ka, hangtod dawaton nimo nga naa kay pagkukulang bisan Kristohano na ka. Ang Ginoo nag-ingon, mas maayo pa tong sibilyan nga miangkon nga tanan sala iyang nahimo, pero atubangan sa Dios nagbalot kiluoy siya og miingon siya, kaloy iko Ginoo kay makasasala ko og sa tao nga moangkon nga aduna siya pagkukulang, aduna siya sala, naa ang grasya ni Kristo og ang dugo sa Ginoo nga mulimpyo niya kaniya kay miangkon man siya. Inay mong tapat, kumusta imong kinabuhi sa Ginoo? Moangkon ba ka karon? Mag-inangkonay ba ta? Amen? Amen? Hallelujah! Nag-ingon diha sa Romans chapter 5, walay bisan isa nga matarong at tubangan sa Dios tanan nakasala. Apan sa 18 maingon, iyang gihatag ang iyang gugma o sa dihang nahatag ang iyang gugma nakapakamatyan ta ni Kristo o karon kay midawat ta luwas ta. Palakpakan natong Ginoo. Dili ta namo padawaton kay mga Kristohano namo. Ngako lang pahinumduman mo na sa atong pagka-Kristohanon kung naa may sipyat wala pa moundang ang kaluoy o grasyas Ginoo pasayloon ta o makapadayon ta ang pangalaga niya kanina. Amen? Amen? Hallelujah! Kaya nag-ingon sa Romans chapter 10, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Bisan kinsa na manawag sa ngalan sa atong buhi nga Dios. I don't care o kinsa ka, unsa ka. I don't care unsay imong relihiyon. I don't care unsay kahimtang sa imong kinabuhi. Wa ko'y sabayan ni ana. Basta ningon ang Biblia, bisan kinsa. Bisan kinsa. Unsay buhaton? Manawag sa ngalan sa atong Dios. Panawag lang. Kay ingon siya, wa siya maingon, maybe, somehow, o basin, o basig pwede, ang iyang gingon, mamaluwas yun ka. Di lang espiritual, physical, kung nakay sakit, manawag kas ngalas Ginoo, mamilagruhan ka. Di lang spiritual, financial, emotional, karong panahon na daghang kay depression, daghang kay anxiety, mabalaka ka nga wa kay gikabalakan, maproblema ka nga wa manunta kay problema. Karon kung manawag ka sa ngalan sa atong buhi nga Dios, maluwas ka, maulian ka, maayo ka, mamilagruhan ka.
Palakpakan na po ito. Ang this invitation, wala pa ni matapos. Kay wa pa mubalik si Kristo. Ningon siya, manawag lang yun. Hallelujah. Usay mo ingon ta, takos ba ko pastor? Takos ba ko brother? Hallelujah. Ingnon ta ka, nag-ingon siya 2 Corinthians 5:21, nga siya iyang kaugalingon, gihimong makasasala para kanato nga kita nga walay siya nga walay sala aron kita mahimong pagkamatarong sa atong buhi nga Dios. Nganong ako ning gisulti aron sa pag-ampo unya sa imong panginahanglanon, dili ka magduda nga dili kanya panalanginan o atubangon karong gabi. Kinsay bituo nga milagrohan tas Ginoo karong gabi. Palakpakan nato siya. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him. The word is believe. Too. Diha kaniya. Kung sa ingon, will not perish. Dili malaglag, dili masakit, ingon siya, but have everlasting life. Ang mga anak bas Ginoo mo sipyat ba? Amen. Sa imo bang pagsipyat, nawala ba imong pagkaanak? Dili. Kana ba imong anak kabadlongon sa imong pamilya? Kapila na nagpabadlong, nawa ba iyang pagkaanak? Wala. Ngano man, kay anak man. Kita kay anak man tas Dios. Gibayran man tang Kristo Jesus. Mao na bisag sipyat atong kinahimo, wala mawala atong pagkaanak. Matingala ka nga bisag badluon ka, no? Bisag bugoy-bugoy ka, usahay, way simba-simba. Pero pagkasakit nimo, ingon na yung ka, Lord, ayuha ko, maluoy ka. Tinga ka nga ayuhon gyapon ka. Tungod kay anak kanya. Amen? Amen? Oo. Ingon si Pablo, ang imong pagkamaayo o Diyos, mo'y nakapahinulsol na ko. Ginoon na. Kung anong tang hinulsol kay kabalota, nga sadaan ta. Ano nakahinulsol ka? Kay bisan sa imong pagkasadaan, ang Diyos maayo gihapon. Amen? Oh, kapila na kanilugak, pero sa imong pagbalik, gipanalanginan gihapon ka. Amen? Oh, nga naman, kay ang pagkamaayo sa Dios, maoy nakapahinulsol na. Kinsay wa kasala rong adlaw kay tagaan ako 10,000. Buntag pa lang, nagmarites na ka. Pag mata nimo, pag abre nimo sa imong cellphone, manapay dayon ka. No? Kadaghan kang makitaan. Oh. Pero, wala mausap ang Diyos. Love kaniya, kay gibayran ka sa iyang anak dito sa cross sa Kalbaryo, 2,000 katuig ng pilabay. Mao na nga, namatarong ka, dili tungod kay maayo ka. Namatarong ka, kay dili tungod buutan ka. Namatarong ka, kay mituo ka niya si Kristo Jesus. Palakpakan natin Ginoo. Amen? Kay sige na tagila lingla sa yawa na pagsipyat na to, mawala atong pagkaanak, pagsipyat na to, nalayo na ang Diyos na to, wala na gisulti sa Biblia. Kaya ang iyang gugma o pagkamatinud-anon hangtod sa kahangturan. Manay na yung tapat, anak ka sa Diyos. Araw makahinumdum siya, anak ka sa Diyos, ayaw pagduda. Oh.
Ina, gimatarong ka sa Dios. Nya ina, busa pag tinarong. Hallelujah. Excited ko karong gabi kay mga Kristohano na akong katubang. Ug dili lahi atong espiritu. Amen? Di ba? Nindot kayo magdaig mo? Kabalo ba mo sa mga pagdaig daghang milagro? Sa mga pagdaig daghang mahitabo? Si Apostol Pablo o si Silas gipreso dito, no, sa prisuhan kay nagwali sila kang Kristo Jesus, pero sa tungang gabi nagsugod sila ampo, nag-awit sila, nagdaig sila, o sa dihang nagdaig sila, nilinog ang prisuhan, o nangaabre ang pultahan, o niya ang mga talikala nga nakagapos sa ilang kamot o ilang tiil, nangabuak, nangaputol, o nakabaton sila kagawas. Wa man siguro ta karon gipusasan, wa man punta mapriso, pero usahay sa atong kinabuhi, mapriso tas kaguol, kasilag, kasakit, pagtumot, o unsa man mga buluhaton nga dili makapahimaya sa Ginoo. Pero kung mudaig ta karon sa Ginoo, karong gabi naay mga buak, naay mga release, naay mga pusas, naay mga sakit, nga mga ayaw tungod kay ang Dios na imong gisimba kapanan. Hallelujah. Ako nalipay ko pag-ingon ni kapitan. Ganinang buntag, ato man siyang paistoryahon nun niya, nga kining lugar 70% Christian. Amen? Palagpakan ng Ginoo anak. Bot pasabot nga kining lugar ginabless sa Ginoo. Amen? Mao na nga diri palang daan nga lugar midaog na si Kristo. Amen? Ang nindot yun og sa tibuok pamilya masentro og mudaog ang atong Ginoo. Hallelujah. Ay usa ka milagro kung ako mag-ampo sa mga naay balatian. Kining babae nga gitawag og Syrophoenician woman, nga gitawag siya at usa ka babae nga adunay talinugo. Kining word nga talinugo murag lalong bleeding. Aron masimplify pa, kining babae nga 12 ka tuig nag-mens nga walay unda. Napay babae diri moabot og pinulan mag-mens? Wala siguro.